o wala niyo na bantayan no? Putol niya tong clutch karon. Lisod yan i-start karon ba? Mo tong first na method. Mura tagtruan ni mo. Sige, kaway mo. Pwede po tanaw ka sa akong vlog. First gear saan mo daan, dapat mo sulod yun na siya. Kumahan pagka first gear, ang headlight mura na siya kuan owl. Murag maglisod yung taan eh. Parang po kita gingani na style sa motor. Mura siya cafe racer na naipagka electric scooter. O wala niyo na bantayan no? Putol niya tong clutch karon. Ug natingala mo gyud sa nako pagpaandar, tudluan ta mo nya sa duha ka style para mapaandar ni mo ang motor in case naguban mo sa dalan unya layo pa mo sa inyong balay. Ug as usual, pagas na pud ta. Putol. Putol ang clutch. Nagdala na dyan kong sticker Uy, naka-uniform no? So kanay sila? Okay. Merkules. So kanay day sila guys, mga subscribers sa kanay sila. Feature na po ni sila sa akong vlog karon. O last time nangayo ni sila sa kuha no? Murag gahapon mo siguro to boss no? Gahapon po sir. Karon nataga na to sila. Try mga boss. Say pangalan niya mo boss? Rodel sir. Rodel. Rodel, shout out si mga. Shout out kay boss Jefferson, Jerson. Shout out sa iyo. O gima pa boss. Sticker. Char lang gud na vlog gud. Tapos sa YouTube kanilang i-search fcarl21. Kay mas dali na mo makita. Kani pwede na siya pang outdoor boss. Shout out pod kay Boss Robin, subscriber na to. Mura tagtruan ni mo. Sige, kaway mo. Mura tagtruan ni mo. Mura gunsa ka sikat mo no. Yaw, gyud ra padung sir. Dira gyapon madulong. Kato isa pod na pod. Uy, musta? Magpakuan kay naputol akong clutch. Sure oy. Asa padung? Sa Yamaha Ulas, ipakuan ako ang clutch ba? Nga yun sa nimo pagpaabot dire. Mudagan man na gusto walay clutch, kulang sa battery. Tudloan ta ka. Sunod. Pwede po tanaw ka sa akong vlog. Lisod kay na i-start karon ba? Style na ko ani kay paon sa nako daan. Nya tulak na ko, nya first gear ko lakaw na. Ano ba sa? Tama to guys. Mura na ko siya gi-push start. Mo to ang first na method. Kani ang second method. I-force na to siya na mag-start. Kay magdagan man na siya. Og explain ako na siya unya og tarong direta mo agi sa mingaw na dalan. So ang tips po din ako ani para sa inyo guys, kung maputlan mo clutch, dapat i-control jud ning tarong ang iyong kag throttle kay dira ni nagabase ang dagan na to. So dire tudlo na ko sa inyo guys kung unsaon tong second method niya. Kay ang katong first method na to gigamitan na to siya og bali murag push start. Og karon kay naman jud times na di na to kayang ituklod ang atong motor no para mo start. So mo nang lisod parehas ani karon. Maglisod ko ani kay uneven road siya. So mo ani ang second way. Ang first button nimo syempre wala tay clutch. First gear saan mo daan, dapat mo sulod yun na siya. Kumahan pagka first gear, sabay na to ang ignition sa throttle. So bali pag ignition na to, isabay na to ang atong throttle. So ingani na siya. Tawa to guys, ingana lang siya ka basic. So ug maputlan kag clutch, wala kay dapat ikabala ka kay dili ka ma-stuck ana ug asa man ka naputlan. Kung layo ba ka sa mga shop or sirado na ba ang mga shop, so mo lang ni mong buhaton. So ug natingala mo guys nganong dire ko ni agi sa rough road ay tungod dili ko musubay sa dalan jud kay kung dito ta sa pabangkal na traffic lights ug maglisod na ko dito. So kani siya kailangan i-control lang dyan nato atong throttle no. Dapat dili kita aggressive kay basig sa unahan ay mag-brake. So dapat tanawon lang dyan nimo sa unahan. Pag paminaw nimo na mag full stop ka, layo pa lang i-neutral na nimo siya daan para maka full brake ka kay lain pod og mag first gear ka. Yan naka sa traffic basig mabangga pa ka ana.
So mo na ang reason na dapat think 10 steps ahead ta sa ato ang liho karon. Ug kani di akong giagihan guys, seminary ni siya. Minga kay ni diri kay dili ni siya para jud sa public no. Kada buntag na naga-jogging diri, pasaka man gud ni siya diri, lami kini siya joggingan. O karon pa ato na ta sa Yamaha Ulas kay natay nakita na clutch cable dito. Mura ragwa nagubuan og clutch Parehas na ni karon guys, awa. I-set na nakudaan siya sa neutral. So kanin po siya guys, para mo sulod sa neutral kailangan nimo siya murag i-bomba gamay, mura siya i-rev match para musulod siya sa gears. Kay ug di nimo siya i-bomba, ito siya masulod sa gear nimo na gusto. So mga dapat kada shift mo sabayan nimo og bomba gamay, nga na lang siya. Karon dali lang ni ato ang pag-start kay medyo pa slow po ang dalan. Tulak lang nato siya gamay nya first gear dayon ta ay putol atong clutch. Pero pailisan nato ni karon. Ay, tulak first gear. Kita mo to guys, para sa ko mas smooth siya kung tulakon nimo siya kay diretso na siya, dili na ka balaka na matumba ka or mawili mong motor kay naagyapon na siya sa throttle control o diri na ta. So hi guys, nanapod ta og Yamaha Ulas og ana to motor naputol iyang clutch cable, so atong ipaayo siya diri sa Yamaha Ulas. Uy, murag na MT-10. Testingan nato. Unsa ni siya na motor? Yamaha PG1, pila ka ni kasisi no? Unique kay siya na pagka-motor no. Karon pa kita gingani na style sa motor. Mura siya cafe racer na naipagka electric scooter diri na part. Og kani guys, ako guys na ko ipakita sa inyo na sila ay bagong abot na motor. Tawa niyo ang R15M, mas gwapo pag forma sa R3. Siguro gingani ang forma sa R3 no. R3 jud siguro kung paliton. Gwapo kay na MT-03 oh. Mo na kung gusto na color. Gwapo ingani na clutch. Sagad di siya tanan. So basig ipaset po na to niya ang atong clutch no sa MT-03. Og dili ni maot ako ang ipatanaw sa inyo no. Og kani MT-10 SP. Chuya sa MT-10 pero dili lang ko fan sa iyang crossplay na engine. Wala siya, gwapo kayo. Testingan nato yung seat height o siguro ibutang na ko akong camera dira unya para makita niyo. 5.5 akong height. Ang headlight mura na siya kuan owl. Murag mag-laser jud ta ni. Pag isa lang katiil kaya gyapon. Depende lang jud sa skill sa isa ka rider. Ug karon testingan pod nato mo sakay na dito na to ibutang ang camera. So nice tong angle na ko ang pagkuha no. Makita ninyo kung unsa kataas siya sa isa ka 5.5 na height. Og MT-09 din niyo. Murag nawala ang forma sa MT-09 no. Og kung wala pa mo kabalo guys, na ana day ni gawas na 2024 Yamaha MT-09. Mura na siya grobo tanawon diri no. Ang pangitan lang ako kay katong murag headlight siguro to niya diri. Bali duha ka buok na ingani circle diri og dira. Murag low ug high siguro to, bantog duha. Og siguro mao lang to guys sa akong kuan na kita lang nato ang MT-10. Dili ko sure sa seat height niya. Tura seat height 835 yang seat height. Ang MT-09 katong kaya-kaya ra 890 ay dili 825 di ang seat height. Murag humana na ang pag-ilis sa clutch nato. So humanag-ilis ang iyang clutch. So man atong total na nabayaran no sa clutch cable 365 ug sa labor 150. So kani po dahil siya pwede ra gud ta na kita lang ang mo trabaho ani, pero ako alang gipa-service kay para at least makapangutana pud ko sa unsay mga dapat buhaton para dili na nimo usab. So mo din ano ginabutngan og grasa kay kato sa ko last time wala mo ko nako ginabutngan og grasa, bantog na kuan siya, bantog na putol. Yeah, suggest pud ni sir na nagtaod sa atong clutch na dapat kada ulan daw kay syempre muuga man gud na yang mga grasa, bantog matanggal or magtaya siya. Karon mangutana na pud ta. Ang kani siya ba pwede balik siya kato sa stock na lang jud niya na kuan? Katong adjustment ani niya ba ang kalayo niya or okay ra ni? Okay ra jud ni siya ingani? Okay ra. Pero man gud nag-set ana? Okay ra na yung kalayo. Pero dapat dili siya maabot diri na kanang Depende sa mo kung gusto. Anak kaglayo. Okay ra. Kani mo dyan yung pinaka-standard niya. Kung gusto ka lagyo, pwede rin lagyo. pero gusto ko kanang duol kay para inig tuyok ba? Di ko murag nga ani siguro. Murag okay naman siguro. Pero wala ni siya problema ang kalayo niya kaduol, dili siya makadaot sa clutch. Ang dool man gud ana nimo
Anak na dahil buhay na din siya kasi delikado po ba. Mga dyan yung nindot na clutch na kuhan, standard niya na play. Kanahan po sila ka ng derera, anak na daan ba? Ang problema po, makadaon siya po sa spring sa clutch. Derera mo umok ba? Eh, ako man siya play. Bali ang press niya dito, anak din ba? Ako siya play. So dapat Katong mga kuhan lang niya, itong mga standard lang, mga anak lang siya. Mo anak lang kamay ang clutch. gamay lang. Kamay ra ba? Ano siya? Anak. So mo na siyang okay. Pero ako ba nanad po siya kay siyempre nag-aaral mo, alaw na mo. Oo, naan lang diretso. Bali ano sa katulog. Okay, okay, sige, sige. Okay ra na. Sige. Salamat kayo, boss ah. Salamat. Ug kato guys, na paminawan niyo ang mga gipang storya ni sir. Moto ko mga pangutana jud na wala na tubag og tarong. So at least karon clear na siya sa kuha. Ug kabalo na ko sa akong mga dapat buhaton. Tara, li na ta. Kaya hapit na mag alas 12. Salamat balik na atong clutch. Di na ta ma problema no. Disuda to ganiya eh. O kumusta pa di ako ang tingog guys? Nagbag-o ba akong tingog? Basig na tingala mo na nibag-o na akong tingog no. Bag-o na po di atong mic na swertean ta na nakapalit ato kaya medyo mahal-mahal po to na mic no, kanang purple panda na mic kaya nagka-problema jud ko sa Boya mic na to no, kaya inig mag high speed ta or mga siguro 100 kph lampas murag na siya yung mga static na tingog na ko bali murag putol-putol na tong tingog pero ang motor na to dungog yapon siya ambot lang dong ano ingana ba siya ang tingog lang man nato ang dili niya madungog pero pag abot sa motor kay okay lang pero at least okay na tong clutch no, wala na tayo problema. So diri po day gibutngan pod niya o grasa no, grasa ba to ug ana siya pwede po daw gear oil ang ibutang nato. So at least sa pagputol sa tong clutch no, nakatudlo pa ko sa inyo ha kung unsay mga dapat buhaton kung maputlan mo clutch. Doggy, dira jud gasto nga sa dalan magkatol-katol ha. Ug siguro diri na nako i-end ang vlog na to. Salamat kay sa inyong pag kuman sa akong vlog. Ug unta na may natun-an sa to ang vlog karon no.